Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Yes, good morning. Good morning. Welcome. Welcome back, lovely. How are your eyes? Okay na. Dili na yung Lagi yung balaka lang. Simukamang. No, because ang akong tambal nga ginakuan is every hour gid siya, so paspas kaayong iyang healing. Actually, la protected. Ayo da kayo na mata niya ba ayo Pero ang kayo. kinahanglan gyud nga mag-wash kita sa itong hands always. Exactly. Dili Yes. tapat-tapat So don't worry sa kay itong- nanay. O ipa-increase po siguro na to ang strength sa to ang immune system. So Ay gatag siya awing sa mga maprotekta sa amo. Dagan kayo pink Protection. eyes. Ano na. Okay. Og dagan ka naka-sunglasses wherever ka mo adto, dagan yun kaya kayo. I thought Yes. mahumana na ang kanisya nga epidemya karon, pero Wala pa. ingon pa akong office mate, ikaw na ang last. We hope so. Oy, lovely. Tungod kay wala man ka last week karon, imong panahon para sa pagpanghinuklog. Okay. Ready? Mga kaigsuunan, nabati mo ba ang mga kalisod karon sa imuhang kinabuhi? Wala ba nimo makuha ang justisya nga imuhang gusto? Wala ba nabayran ang imuhang mga pag-antos aron ikaw pod moasenso? Igsuon ko atong angay nga pamalandungan kining giingon ni Hesukristo dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 18 hangtod sa 20. Kun ang kalibutan nagadumot man kaninyo, hibalui nga kini man nagadumot na kanako. Bag-o pa kini nagadumot kaninyo. Kun kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta ka sa kalibutan. Apan ikaw kamo gipili ko kamo gikan sa kalibutan. So ang kalibutan nagadumot usab kaninyo. Hibaluin ninyo og hinumdumi ang iyahang mga pulong, ang mga pulong ni Hesukristo alang kanato. Ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Kun ako ilang gilutos, kamo usab ilang pagalutoson. Kun ang akong pulong ilang gibantayan, kamo usab ilang pagabantayan. Amen. Hindi mo ko tiba, may manag worship na ba? Okay. Maayo to Ito siyang yung actually because we also are just humans. Yes. Mas maayo gyud nga kung mamalandong ta, bubalik gyud ta sa Biblia. Yes. Very good. Exactly. Okay. Murag nakapamalan nung good kayo. Panghinuklog niya to. Anyway, Okay. thank you, lovely. Since wala kagapon, ikaw basa sa pangutana para sa atong pinakaunang Bible trivia question. Yes. Oh, wala pa ito Bible Wala trivia. pa. Wala pa. Okay, ma-ready na siguro na in a while. Pero may kay galaan, I hope nga kita tanan mga kagayano no, naka-recover na tagikan sa tragedy nga nahitabo sa Hall of Justice. Yes, ug dunay duha ka Sunog- patay ato. Oo, yes. Oo. Condolence sa atong namatyan. So- Sunog hurot gyud. Hurot, pero Hurot. at least na siguro learning kanang lesson na to Trivia na? ani nga. Okay. Naagid tayo mga dapat measures nga himuon Bantayan. para That's right. natay copy sa atong mga documents. Yes, Anyway, ready okay. na ang atong Bible trivia. Okay, i-ready na ang inyong mga cellphones. What is the last book of the Bible? Ay, sayon ra kayo. Okay, so hint, Genesis. hint nani sa bagong Dili, tungkon. Okay. Exodus. Genesis. Ah, So mga okay. kaiksuunan mga kapaglaom, kung inyohan nang nakuha ang inyohang mga prizes, mas maayo. Ug kamo naka-answer, usa sa mga naka-answer sa atong Bible trivia, pwede pa ninyo i-claim ang inyohang mga prizes. Bisita kamo dinhi sa Hope Channel. Aha man ang Hope Channel. Kini, located unahan lang sa Price Plaza. Ug before ka maabot sa Chinese Cemetery, ang Hope Channel, nakalocate sa 3rd floor of South Philippine Union Conference, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Og bagong higayon na po kini mga kapaglawom para may paabot ninyo ang inyong mga panguna-una o mga paghandom sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Busa, text o tawag sa mga numbers karon nga makita sa inyong TV screens. If you have friends abroad and family, pwede sila nato makauban para maabot o papahibalo sa ilang mga balita, dinhi nga mga balita ug moabot sa ilahang mga pamilya ang ato karon nga mga balita dinhi palibot sa ato ug makita kana pinagi sa live streaming link nga makita sa atong mga screen. Ang bagong paglaom nga bit-bit nining bag-ong nga kabuntagon atong angkunon ug atong pasalamatan ang buhing Dios sa iyang gugma kanato. That's right, T-Charm. Kay ani atong mga bisita ang Airstrings ug ang Yeshurun alang sa pagpasundayag sa ilahang mga awit, dili lamang sa pagpasundayag, kundili
uban pod sa atong pagdaig pod sa atong buhing Ginoo. Padayon mo pag sunod sa atong programa, atang mo sa atong Bible trivia ug makadaog mo og mga shirts ug DVDs nga ato ang ipanghatag ninyo. Busa atang mo ayo gid mo kalimot pagtan-aw sa ato ang mga television. Sa laing bahin kauban nato atong pinanggang bisita unya sa Good Morning Pastor. Guban kaniya with Pastor Bermudez atong Siron, protektahan atong mga kagalingon sa daotang impluwensya sa atong kaaway sa palibot. Okay, health tips unya kang Miss Laila musunod na atong atangan ang health beats ug daghan pagyud ang atong angay nga atong tan-awon og updates pod gikan sa Valencia Central Church ang atong atangan unya sa Church Bulletin ug mobalik pa ang Panibaya sa Kabuntagon.